Natingala na ang mga otoridad nga walay nag-claim o giabandona nga duha ka packages niadtong Pebrero 11, 2026 sa OBC Warehouse NAIA Complex, Pasay City. Ang usa ka package nagikan sa Malawi, Africa ug sa dihang gihiling sa mga otoridad sa BOC NAIA nga adunay koordinasyon sa PDEA ug NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group na bisto ang Gituohang Shabu nga gibana-banaang mo kantidad sa 16,116,000 pesos. Samtang ay kaduhang package nagikan sa Johannesburg, South Africa. Aduna kini sulod Gituohang Shabu nga gibana-banaan mo kantidad sa 6,881,600 pesos. Ang mga package gideklarang CCTV kits. Apan illegal nga droga di ay ang sulod atol sa inspeksyon. Giturn over na ang mga illegal nga droga sa PDEA. Subay sa report sa Bureau of Customs, hapit na tunga ka bilyon ka pesos ang kantidad sa illegal nga droga ang ilahang nabisto sa NAIA gikan Enero 2026 hangtod karong adlaw Pebrero 19. Kini resulta sa hugot nga intel monitoring o gistritong inspeksyon nga ipatuman sa mga personahe sa BOC sa Ninoy Aquino International Airport.